Sa kinabuhita muabot ang kaluya, kalaay kabalak kabationta. Usahay mang hupawta tungod sa pagduha-duha, ug mahikalimot nga anaa siya. Samtang may kinabuhi pa may esperansa, tungod kay buhi siya may esperansa. Pagdaig ug pagsimba padayon unta, si Jesus ang akong esperansa. Bisan asa kita ni ining kalibutan na, kalaay ka balak ka masugatan ta. Muabot ang pagsulay ug mga paghayhay, apan ana asya buhi siya. Samtang may kinabuhi pa may esperansa, tungod kay buhi siya may esperansa. Pagdaig ug pagsimba padayon unta, si Jesus ang akong esperansa. Sa kinabuhita muabot ang kaluya, kalaay ka balak ka bationta. Usahay mang hupawta tungod sa pagduha-duha, ug mahikalimot nga anaa siya. Samtang may kinabuhi pa may esperansa, tungod kay buhi siya may esperansa. Pagdaig ug pagsimba padayon unta, si Jesus ang atong esperansa. Bisan asa kita ni ining kalibutan na, kalaay ka balak ka masugatan ta. Muabot ang pagsulay ug mga paghayhay, apan ana asya buhi siya. Samtang may kinabuhi pa may esperansa, tungod kay buhi siya may esperansa. Pagdaig ug pagsimba padayon unta, si Jesus ang atong esperansa. Esperansa pulong makalipay, esperansa pulong makadasi, esperansa inungdan sa pagdahi. Diligyod ko magmahay basta may esperansa. Mauni ang mga batasan
nga kinahanglan natong atimanon or kinahanglan natong bantayan isip mga Kristohanon. Tungod kay usay maoning mga batasan nga maoy mapaduol or maoni hinungdan nga mapaduol nato ang mga tao diha sa Ginoo or maoni ang rason nga mopalayo nun sila sa Ginoo depende sa atong gipakita nga batasan o binuhatan. Kaning tulo ka batasan mao ni siya ang pinaka common nga to ang makita karon sa kalibutan nga diin nindot ang intention sa pagbuhat sa Ginoo pero nahimo nga sayop paggamit sa mga tao. Mao ni siya ang compare, control o condemn. Una tong pagisgutan mao ni siya ang compare or kumpara. Dili malikayan sa mga tao nga din atong ikumpara ang atong kaugalingon ngadto sa ubang tao. Di sa mo ingon nga mas bintaha sila. More on kung ang tao mukumpara sa ubang tao, ilang tanawon nilang kaugalingon nga mas bintaha sila o mas maayo sila. Mo nang rason mo ingon sila nga mas maayo pa kuan tawhana, mas bintaha pa kuan tawhana. Kinsa man na siya? Atong makita diri nga dili man sala nga atong ikumpara ang atong kaugalingon ngadto sa uban. Pero mahimo siya nga pangpang nga diin mahulog kita nga diin sayop ang atong pagkumpara ngadto sa ubang tao. So una, unsaon man siya para mahimo nga nindot nga pagkumpara? Atong ikumpara ang atong kaugalingon sama sa gisulti ni Pablo unsa miyang giingon, imitate me for I imitate Christ. So ato makita diri nga diin si Pablo is ningon siya nga pwede ko niyo sundugon og sunduga ko ninyo tungod kay ako mang gisundog or ako mang gituman si Kristo. So kung atong ikumpara ang atong kaugalingon ngadto sa mga tao nga diin which is spiritually mature, din ato makita atong kaugalingon kung unsa ang ato pang i-improve or dapat atong pagabuhaton. In that sense, makita nato ang ato ang mga kulang nga diin ato siyang tapakan og unsa pang dapat atong pagabuhaton para mapaduol kita og motubo ang atong relasyon diha sa Ginoo. Compare. Second is kaning control. Dagan sa mga tao, especially sa mga tao nga naay relasyon, ang tendency is ilahang i-control ang ilahang partner. Tungod kay tanaw nila is sila mo inasayod sa relasyon or sila mo inasayod sa maunga panghitabo. O tanaw nila nga din ilahang i-control tungod kay naa sila katungod, tungod kay naa sila relasyon. Ang relasyon, dili sa ingon nga pagkontrolay sa matag-usa. Na ang relasyon, para pag-ilhanay, pagtabangay sa matag-usa. Kung naay kulang ang imuha nga partner, din imusultihan unsay dapat niyang improve. And then siya pod, musulti kung unsay dapat niyang improve. O na siya sayop, imbadlungon. Na siya sayop, imbadlungon. Na siya sakto nga nabuhat, imong i-appreciate, imong daigon. Na siya gibuhat imo, pasalamatan. Mao siya ang dapat anong pagabuhaton. Dili sa ingon nga diin sayop nga mukontrol ta sa usa ka tawo. Pero ako'y kasulti, usahay mao ni siya ang rason nga instead nga diin sa atong kaugalingon, atong tan-awon paninduton ang relasyon tungod kay ang purpose sa Ginoo na matay siya nga ibabaw sa cross para nindot ang atong relasyon sa iyaha, which is sa una naguba sa maong sala. Kung ato siyang ibutang niini, mao ni siya, how about kung ang Ginoo iyang kontrolo ng atong kinabuhi? How about ang Ginoo iyang tugutan nga din tagsa-tagsa sa atong kinabuhi, wa tay kaugalingong pagdesisyon, wa tay kaugalingong pagbuot, wa tay kaugalingon. How about if ingon ani ang Ginoo? See? Kung ato makita diri, ang Dios wala niya gitugutan nga din iyatang i-control. Pero tugutan nato ang atong kaugalingon nga din mo submit kita sa pagkamaayo, sa pagka-Dios sa Ginoo. Tungod kay niining tanang butang isya mo'y nasayod, tanang butang isya mo'y tagiya. Kung ato siyang tanawon, mao ni siya. Dili sa ingon nga din grabe ka, dako nga sayop, nga din imong i-control ang ubang tao, pero ato'y kasulti, is di siya maayo. So ang atong buhaton is mao ni. Tugutan na to ang ubang tao, nga din, if na sila nabuhat nga sayop, ato silang sultihan. And din tugutan na to, nga din ang ilang kinabuhi, atong dalhon dito sa Ginoo, tungod kay ang Dios mo'y tag-iya sa ilang kinabuhi. Whenever natay batasan nga mo control sa ubang tao, murag atong ipaila nga Dios, murag atong ipaila sa Dios nga diin, kita mo'y tag-iya sa kinabuhi sa ubang tao, o natay katungod sa pagkontrol sa ilaha. Dili. Pantuloy is mo ni siyang condemn, or sa toa pa, kaning dali kayo musga, or dali kayo nga mo-judge sa usa ka tao.
Aton timanan nga diin ang paghukom is dili siya trabaho na to. Na may sayop nga nabuhat sa ato ang mga isigkataw, aton tugutan nga diin makita nila ang ilang sayop pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran. Pero aton tugutan nga diin dili ta magpabilin diri, kun dili ato silang dalhon didto sa presensya sa Ginoo, nga diin ilang makita ang kausaban diha sa Ginoo. Dili sa ingon nga din atong i-judge ang usa ka tawo nga din sayop na imong binuhatan and then period. Dapat dili. It should be nga din if ever natay gi-correct nga sayop sa ubang tawo, tugutan nato nga din ato silang dalhon sa sakto nga dalan, sa dalan sa pagkamatarong o sa dalan diha paingon sa presensya sa Dios. Tungod kay ang paghukom dili man ato ang side. Ang paghukom dili ato ang trabaho. The only judge is God. So ang paghukom is trabaho bulaton sa Dios, dili sa tuwa. So mao na atong bantayan ang kaning mga batasan nga diin control, compare, control and condemn in regards ngadto sa mga tao nga usahay mao ni siyang rason nga diin akong balikon nga diin either mapaduol nato ang tao diha sa Dios or mao ni siyang rason nga diin ang tao mo palayo noon diha sa Ginoo. Nga diin ang atong pag-isgutan karon atong sutaon ang tibuok nga kapitulo sa libro sa Roma sa libro sa Roma kapitulo 14 nga diin nagisgot kini siya mahitungod sa mga ligon nga mga Kristohanon o sa mga huyang na mga Kristohanon. Ang gusto ipaabot ni Pablo diri nga diin kamong mga huyang nga mga Kristohanon o kamong mga ligon nga Kristohanon unsa may dapat atong pagabuhaton. So ang gibuhat ni Pablo niini nga kapitulo, wala niya gipakita unsa ang grabe kadako nga kalahian nilang duha, pero iyang gipakita unsaon pagreconcile sa mao nga problema na ining duha nga diin, whether ikaw ligon nga Kristohanon or ikaw huyang nga Kristohanon, ang Dios mahimaya sa imong kinabuhi pinaagi sa unsa imong pagabuhaton in reflection pod nga diin imo ni siyang ipakita ngadto sa imong isigkatao o imo ipakita ngadto sa imong mga kaigsuonan sa pagtuo either sa mga huyang nga Kristohanon o sa mga ligon nga Kristohanon. Atong pagabasahon diri og ato explain bersikulo ngadto sa mga bersikulo unsa ang ginasulti sa pulong sa Dios. Sa bersikulo 1 nag-ingon, dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pagpakiglalis kaniya. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong. Unsay gustong ipaabot ning Pablo ngadto sa mga Kristohanon? So sa bersikulo 1, atong makita diri ang unang word which is dawata or sa English pa accept. Atong makita nga din ang pagdawat sa ato ang mga kauban sa pagtuo. Ang ipasabot ni Pablo dire sa bersikulo 1 is mga huyang sa pagtuo. Insya, dawata ninyo ang mga huyang sa pagtuo. Ang gusto ipaabot ni Pablo is ayaw pangitag rason nga dili ka mo dawat sa imong isigkatao, especially sa imong igsoon diha sa pagtuo. Nga din, regardless of the reason, or bisan unsa pa man ang imong ikasulti, or bisan unsa pa nga rason, andam pabagihapon ka mo dawat sa imuhang kauban sa pagtuo, bisan pa sa huyang sa pagtuo. Kung ato makita diri, kani nagpakita or nagpaila, nga diin, kita tao, makabuhat man tagsala, makasasala man tang tanan. Kung mubalik ta sa mga pipila kapitulo, kapitulo 3, versikulo 23, nga diin, hilayo kita sa himaya sa Dios, kitang tanan nakasala. Sa versikulo 10, walay matarong bisan usa. Sa 23, nga diin kita nakasala ug unsa may rason. Ato ani siyang mga personal or mga tinuyuan or binuhatan. And din unsa man ang resulta? Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan unsa man ang problema? Kung ato makita ang problema, unsa man ang solusyon nga gihatag sa Ginoo? Ningon ba ang Ginoo tungod kay makasasala ta dili na taniya dawaton? Ningon ba ang Ginoo nga tungod kay grabe na kayo kabati ang ato mga binuhatan di na taniya dawaton? Si Jesus Christ, si Ginoong Hesukristo namatay nga dito'y ibabaw sa cross, nagpaula sa iya nga dugo. Unsa may purpose? Unsay tumong? Ngano iya maning gibuhat? Para kita muduol sa Ginoo, kung atong dawaton si Kristo,
dawaton punta sa Dios Amahan nga atoa sa langit. So niini kapitulo 1, ato lang ipakita nga din unsa ang prinsipyo sa pagdawat sa ato ang mga kauban sa pagtuo. Nibisan gani kita gidawat sa Dios, sila pa baka nga dili nato dawaton. So si Pablo miingon, dawatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pagpakiglalis kaniya. May nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang og utanon. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tao nga utanon ray kanon, og ang tao usab nga utanan utanon ray kanon dili angay maghukom sa tao nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. So ato makita bersikulo 2, bersikulo 3 regarding sa mga tao nga huyang og pagtuog sa mga tao o mga tao nga ligon og pagtuo. Again, nag-refer siya sa mga Kristohanon nga diin ang mga huyang og pagtuo moingon sila nga diin ngano mo kaon mo bisang unsa tungod kay ang kaning mga huyang sa pagtuo is naka-refer sila sa Old Testament. So ato makita diri ang kaning mga huyang sa pagtuo mao ni siya ang mga kaigsuonan ni Pablo nga diin mao ang mga Hudiyo. And then ang mga ligon sa pagtuo mao ni siya ang mga dili Hudiyo or kadtong mga Hintil or kadtong mga Kristohanon nga diin tungod kay nasabtan nila ang grasya sa Dios, nakita nila ang kagawasan tungod sa grasya diha sa Dios, then nikaon sila sa bisan unsa tungod kay ginhinluan naman sa Dios ni Ginoong Kristo tanan. So mukaon sila bisag unsa. Ang issue ni ining bersikulo 2 o ni ining kapitulo 4 mao ang kaning tulo ka D. Sa English is diet, drink, and day. Diet is mao ni siya ang food or pagkaon. Then drink is mao ni siya ang mga alcohol nga imnon, mga wine. And then ang kaning day is nag-observe sila sa unsa man ang special nga adlaw, unsa man ang adlaw nga para imuha, unsa ang adlaw nga para sa Dios. So ato makita diri ang issue is naghisgot siya sa katong una nga D, mao ang diet or mao ang food or mao ang pagkaon. Tungod kay unsa man day ang tradisyon sa ilaha. Na din ang common nga panghitabo sa ilang nga panahon nga din ang mga karne nga diin or mangintag bisan unsa nga karne is ginahalad kini diha sa mga idols and then gibaligya dito sa merkado and then naay mga Kristohanon nga mupalit, which is nagtuo sila nga okay lang ang tanan tungod kay gihinloon naman sa Dios ang tanan. And then naapoy mga huyang nga mga Kristohanon huyang sa pagtuo nga din mayon sila nga uy bawal na siya tungod kay mauni. Unsa man siya nga issue nga common sa ato ang panahon karon? Mauni siya. Mukaon ka ba og dugo-dugo? Mukaon ka ba og baboy? Mukaon ka ba og kaning mga butanga? Like moingon ta nga diin dili ta mukaon og dugo-dugo tungod kay unsa may rason nimo? Like moingon ta nga gibawal kini siya sa Biblia tungod kay well ato pong mabasa diri sa Corinthians nga diin ang dugo mo ang gikan sa dugo ang tinubdan sa kinabuhi. And then apoy mga Kristohanon nga moingon nga ay ginluan naman sa Dios ang tanan, depende ra na siya sa imo na nang kasing-kasing kung mapasalamaton ba baka sa Dios bisan unsa ang imong gikaon. Ang kaning issue na to diri mahitungod sa huyang og pagtuo og ligon sa pagtuo. Wala man siya nakabase about sa imong spiritual maturity. Wala siya nakabase nga din ang mga huyang sa pagtuo is grabe jud kay sila kaubos in terms of their spiritual maturity and then ang mga ligon og pagtuo grabe na kayo kataas sa ilang spiritual maturity. Take note nga diin ang kaning mga ligon sa pagtuo usahay maabusahan nato ang grasya sa Dios. Unsa man siya ang pinakakomon nga kanunay nato nabuhat adlaw-adlaw mao ni siya nakabuhat kag sala karon nga ayo kag pasaylo sa Ginoo ikaugma nakabuhat dayon kag sala nga ayo pasaylo sa Ginoo. See? Atong giabusahan ang grasya sa Ginoo. Mao ni siya tan-aw nato na bilong ni siya sa mga ligon og pagtuo. Pero atong giabusahan ang grasya sa Ginoo.
Whereas, ang kani mga huyang og pagtuo, daghan og mga buta nga diin, natigi ingon nga restrictions para sa ilaha, nga tanaw nila is sayop ang din sala kini siya atubangan sa Ginoo, mo nang dili sila mukao ni ini. Or, a matter of fact, kung ato siyang tanawon diri, nga diin ang purpose naman jud, nga no dili ipakaon ang pagkaon, tungod kay health issue. If sa tanaw ni mo nga di ka mo abot o pagkatigulang tungod kay batanon pa lang na anak kay life plan. So ato makita diri nga, I mean, it is a matter of health issue. And then unsa man ang akong stand personally as a pastor, unsa man ang akong stand ni ini nga issue. Base sa ako nakita sa Biblia, and then mao ni siya ang akong gituuhan. Nga then if ever ang imong pagtuo dili ka mukaon ni ana tungod kay tan-aw nimo bati or makabati or dili maayo sa imong lawas, din ayo pagkaon ni ana. Second is kung mukaon ka ni ana tungod kay ganahan ka mukaon ni ana tungod kay lami siya nga pagkaon, and then pasalamati ang Dios tungod ni ini nga pagkaon. I mean, wala may issue ni ini kung mukaon ka or dili. Ang issue ni ini is willing ba ka magpasalamat sa Ginoo if mukaon ba ka or dili mukaon. Panduha nga side is if ever mukaon ka niini nga side or mukaon ka niini nga mukaon ka niini nga pagkaon o dili ka mukaon niini nga pagkaon, dapat ang ato ang binuhatan is makahatag og panalangin sa ubang tao nga din ila mag-glorify ang Ginoo. Pero moingon ganita nga din pinaagi sa atong binuhatan, mao'y rason nga din ang tao wala na nun mituo sa Dios. I mean, mas bintaha pa nga dili nilang tamubuhat kaysa sa atong pagbuhat o yun sa atong pagsabot sa grasya sa Dios, and then nagpataka na lang tag buhat sa atong mga binuhatan, and then nahimo na nung rason nga din ang ubang tao is na-stumble or ubang tao na pandul na noon sa ato ang mga binuhatan, then dili na lang nato buhaton. Muna niingon si Pablo, kinsa ka man nga maghukom sa sulugoon sa laing tao, ang iyang agalon mauray maghukom kung nakatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya. May naghunahuna nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban naghunahuna nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag usa sa pagsunod, hain niini ang hugot niyang gituuhan. So naabot na sa ikatulong adi nga mao ang days or adlaw. Nga din dagan sa mga tao ni ining mga panahuna ni Pablo. Nga din especially sa mga huyang og pagtuo, ingon sila nga maoran ni siya ang adlaw nga balaan. Apan naapoy mga Kristohanon nga mga saligon sa pagtuo, ingon nga atan ang adlaw balaan. Unsa may point nila? Wala may sayop nilang duha, as in walay sayop nilang duha. Ang mga huyang og pagtuo ilang gitanaw ang naa sa Old Testament. Like the day of the Passover. I mean, kaning mga sacred nga mga day nga diin naay kanabang naay kahulugan or naay bugat nga rason or naay bugat nga nahimo sa ilang kinabuhi. Kanabang niining adlaw ilang gihandom ang Dios sa ilang kinabuhi. I mean, wala na siya kalahian sa imuhang birthday. Like, ngano mag-birthday man ka taga-tuig? Tungod kay tan-aw nimo, importante kayo siya, di ba? Ang dinaapoy ubang tao nga dili mag-birthday. I mean, importante ba din siya? Kung mingin sila mag-birthday, importante, mingin ang tao nga dili importante, I mean, walay sayop na ini. Sa mga huyang upagtoy, mingin sila nga diin, tanang kaning adlaw is balaan, kaning adlaw is dili balaan, I mean, ilang gitanaw ang naa sa Old Testament, ang din walay sayop ni ana. Apan ay mga Kristohanon nga mutanaw sila nga diin, tanang adlaw balaan, tun, kay ilang nakita ang ilang kaugalingong nga taga-adlaw, is ilang ihalad ilang kaugalingon diha sa Dios, dili lang kay Domingo, kundi Lunes hantud sa Sabado, apil ang Domingo, nga diin kaning tanang adlaw is ilang ihatag ang pinakaanindot diha sa Dios. I mean, taga-adlaw is mag-worship sila sa Ginoo, mao nang taga-adlaw is balaan, walay sayop ni ini. So ato makita diri is walay sayop ni ining duha. Pero gusto ipasabot ni Pablo imaoni, nga diin, unsa man ang imong gituuhan, dapat nagikan sa imong kasing-kasing. Tungod kay, kung maingon tag kaning adlawa is balaan, tapos ang ubang adlaw is dili balaan, ato lang kaning mo-focus na niining kaning adlawa.
Kaning adlawa is gi-celebrate sa mga Kristohanon nga balaan. Walay problema ni ana. But how about if naka-focus lang ta sa celebration o dili sa Dios? How about naka-focus lang ta sa maong paghandom nga special ni siyang adlaw, pero dili sa paghandom nga diin, kaning adlawa is usa ni siya ka balaan nga adlaw nga diin para sa Dios. How about kung ubang mga Kristohanon nga ligon sa pagtuo, moingon pod nga tanang adlaw is balaan. And then, mahog na noon, nga din, we take for granted about the grace of God, nga din, atong gabusahan ng grasya sa Ginoo. And then, mga tanga-adlaw, balaan, tanang-adlaw, balaan, taga-adlaw, balaan, ato ni siyang tanawon. If balaan tanang-adlaw, nga naman, na ay mga adlaw, nga din, dilita mag-ampo, dilita mag-devotion, magbasa sa Biblia. If tanaw na ito nga balaan ang tanang-adlaw, dapat ato ipakita sa atong binuhatan nga balaan kining adlawa. Apan, daghan kayo ang napakyas na ini. See, kung ato makita, it is your personal kung unsa ang imong gituuhan. Pero ang gusto ipaabot ni Pablo mauni. Unsa man imong gituuhan, balaan ng adlawa, o tanang adlaw, balaan, mauni siya ang gusto ni Pablo ipaabot. Na din, hinaot nga tanang adlaw o kining adlawa, imong gihalad para sa Dios o dili para sa imong kaugalingon. Tungod kay, ang paghuna-huna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. And then, ang mukaon bisag unsa, nagbuhat niini sa pagpasidungog sa Ginoo, kay nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalanon, nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo, og nagpasalamat usab siya sa Dios. See, walay problema, walay problema. As long as napasidungga nato ang Dios, kay walay usa ka nato nga magkinabuhi og mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo, o kung patay kita o mamatay kita alang usab kita sa Ginoo, busa buhi o patay iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay og nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi og sa mga patay, busa nganong naghukom og nagtamay man kamo sa inyong isig kataw, sa inyohang isig ka magtotoo, moatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Kay ang kasulatan nagingon, tungod kay buhi ako, nagingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan og ang tanan magdaig sa Dios. Busa ang tagsa-tagsa kanato maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ato ipasabot ang scenario ni ini nga gikan sa bersikulo 1 hantod sa bersikulo 12. Naghisgot siya mahitungod sa isyu sa pagkaon, naghisgot siya mahitungod sa isyu sa balaan nga adlaw og tanang adlaw balaan or pipila lang ka adlaw balaan. Naghisgot siya mahitungod sa pagkaon nga angay kanon or pagkaon nga dili angay kanon or tanang pagkaon is pwede kanon. And then nag-start siya sa versikulo 1 about nga atong dawaton ang mga huyang sa pagtuo or ang atong mga isig ka magtutuo, isip nga diin sila mga anak sa Dios. See, ang ato ang pagdawat sa ilaha. And then atong mabantayan, start gikan sa versikulo 8 hantod sa versikulo 10. Ato makita diri about sa ato ang kinabuhi, whether patay kita or buhi kita, is mag-alagad kita or iyaha kita diha sa Dios. It means nga din bilong kita or panag-iya kita sa Dios. And din niini nga bersikulo 11, iyang bersikulo 10 ug bersikulo 11, atong makita diri nga din si Kristo namatay sa buhi og sa patay aron siya lamang mismo ang makahatag og hukom sa mga tao. So unsa man ang prinsipyo niini? Mao ni siya. Si Kristo mao ang maghuhukom o siya lamang ang bugtong maghuhukom sa mga buhi o sa mga patay. Laktod nga pagasulti, bisan ikaw Kristohanon, wala kay katungod nga muhukom sa imong isig ka magtutuo o isig ka Kristohanon. Tud kay dili ni siya imuhang trabaho, kung dili kini siya trabaho sa Dios nga siya lamang ang maghuhukom. So kung atong makita, kung naa kay kauban sa pagtuo nga nikaon ay anang pagkaunat nga dili ka ganahan,
ayaw pagbuhat og istorya nga nakasala si atubangan sa Dios tungod kay ni buhat siya ni ana. Kay kanang tawhana is base ni kaon siya nga din iyang gipasidunggan ang Dios sa mao nga panalangin. Dili ta mo hukom. Kato pong mga tao nga diin mukaon og bisang unsa nga walay bawal sa ilang kaugalingon, ayaw pag-ingon nga diin kaning tawhana is gamay kini siya pagtuo tungod kay di siya mukaon ni ining gihinluan na sa Dios, sayop niyang pagtuo. Dili ta mo ingon nga mohukom ta sa mga huyang og pagtuo. Atong gustong ipasabot ni ini is mao ni siya. Kung ang Dios mao ang tibuok or ang maong bugtong maghuhukom, then musubmit ta diha sa Ginoo. Tugutan na itong ang Diyos may muhukom sa ilahang kinabuhi o dili ang atong kinabuhi. Tungod kay usahay mong dali ra kay ta makakita og sayop sa ubang tao. And then, usahay, risod ra kay ta mo appreciate sa mga nindot nilang binuhatan. Pero bati ganing binuhatan is dali kayo na itong mabantayan. Atong ikaton sa atong kaugalingon, nga din, instead nga hukman na ito ang ubang tao, why is though ato nilang silang tabangan? Nga din, mapaduol sila diha sa Ginoo. If ever na kay mga kailang nga diin nakabuhat og sayop, instead nga ato silang i-judge, nga no, imong tugutan lang imong kaugalingon nga mupaduol ka niya og imo siyang dalhon diya paduol sa Ginoo. Di ba mas nindot na siya nga pamaagi? Dili tungod kay musulti tagbati nga to sa ubang tao. I mean, kita tanan, nakasulti gitagbati sa atong isig kataw. Wa ko niingon nga diin sakto siya. Pero ako ang sulti, mauni. Tugutan na ito ang atong kaugalingon. Nga din, wither, unsa ang atong pagabuhaton, atong pasidunggan ang Ginoo. Tungod kay, nag-ingon si Pablo sa maong apulong. Busa, dili na kita manaway sa usag-usa, og likayan nato ang pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa atong igsoon sa pagpakasala. Sa akong pagkahiusa sa Ginoong Hesus, ako nahibalo og nagtuo nga walay butang nga hugaw sa iyang kaugalingon. Apan kun may nagtuo nga hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kaniya. Kung nakapasakit kamo sa inyong igsoon tungod sa inyong gikaon o tungod sa bisan unsa inyong gibuhat, wala kamo magsunod sa gugma. Ayaw itugot nga ang inyong gikaon makalaglag sa tao nga gipakamatyan ni Kristo. Kani siya nga mensahe, grabe siya ka kani nga bersikulo, grabe siya kabugat tungod kay mananato hisgutan nga diin si Kristo ang maghuhukom, nga diin iyaha lang ang siya lang ang mo-judge sa kinabuhi sa tao. And then sa bersikulo 13 niingon si Pablo nga diin unsa may dapat atong buhaton. I mean, ayaw kamo panaway. Ayaw ko mo pagsulti o bati nga to sa inyong isig katao. Tungod kay, once na hiusa na kita ni Kristo, ang ato ang tumong o focus sa atong kaugalingon is ang paghimaya o pag-alagad ni Kristo. Tungod kay, if ever, tungod sa nakita nimo ang kagawasan, tungod sa grasya sa Ginoo, tapos bisan unsa na lang imong gibuhat, bisan unsa na lang imong gikaon, bisan unsa na lang imong sinuotan, I mean, bisan unsa na lang, wala, kanabang nibuhat ka, pero wa ka naghuna-huna kung unsa ang imong responsibilidad isip o sa kakristohanon. Unsa gingon ni Pablo? Kung nibuhat mangani ka ni ining mga butanga, then wala kay gugma para nila. Or, ang imong pagbuhat is walay gugma. Which is ang command sa Ginoo is maghigugma ay kita. Apan, walay gugma. Tuod kay ang atong gihuna-huna, is kung unsa lang ang comfortable ta sa atong kaugalingon, bisan pag dili siya maayo at tubangan sa mga tao. Ningon si Pablo, nga din huna-hunaa, kanang tawhana is gipakamatyan ni Kristo. Ayaw tuguti, nga din kanang tawhana is mastambol o mapandol tungod sa imong binuhatan. Tungod kay, ayaw itugot nga ang giila ninyong maayo, isipon nga daotan sa uban. Kaya ang gingharian sa Dios dili pagkaon og pag-inom kundili pagkamatarong pakigdait og kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo og ang nag-alagad kang Kristo niining paagiha gikahimutan sa Dios og giuyunan sa mga tao.
busa, paninguhaon gayud nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw og makalig-on sa usag-usa. Ayaw guba ang gibuhat sa Dios tungod lamang sa kalanon. Mahimong kanon ang tanang pagkaon, apan sayop ang pagkaon sa bisan unsa nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Ato makita diri nga diin ang ato apong responsibilidad dili lang sa ato ang pagkakristohanon. Ang atong responsibilidad pod is para pod sa kaayuhan sa ubang tao nga gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo. Di ba niyon ko nga ang issue is mao ang pagkaon. Nga diin makaon ba ka og sample, makaon ba ka og baboy o dili ka mo ka og baboy. Andi na himo ni siyang conflict sa matag kristohanon o di ba ka matag isig ka tao. Nahimong conflict kung mukhaon ba sila baboy o dili sila mukhaog baboy. And then maingon sila nga, kaning adlawa balaan, kaning adlawa dili balaan. And then maingon sila nga, okay ra nga mo inom og wine or maingon og alcohol. And then, napod rin nga side is, dili siya okay. I mean, ang gusto ipabot ni Pablo is, naingon siya regarding sa pagkaon. Pwede ka makakaon sa bisan unsa. Apan, dili siya nimo pwede kanon. If mahimo nga rason nga ang ubang tao mapandol noon pinaagi sa imuhang binuhatan o pinaagi sa imuhang pagkaon. Sa pag-inom, I mean, dili man sa ingon nga din sala ang pag-inom. It is not, even Pablo, ingon siya nga add a little wine, ingon siya ng temory, tungod kay it is good for your health. Ato makita diri, dili sayop ang pag-inom, pero mahimo siyang sala if gipalabihan na to or maingon tag sayop siya if naghubog-hubog na noon. That is without self-control and it is not spirit-led life. So ato makita diri. But how about sa pagunauna sa ubang kristohanon? I mean sa mga kristohanon, nga diin mo inom and then please lang hinaot nga dili maghubog. That is health issue. If ever mo inom ka og wine, mga kan mo inom kag wine after your food or what? And if ever na ay mga kristohanon nga nagtan-aw nimo, mas binta nga dili na lang ka muinom if mapandol sila sa imong pag-inom. I mean, okay ra man nimo. Tan-aw nimo is okay siya, confident ka nga din dili siya sala atubangan sa Ginoo. Pero if niinom ka tapos napandol ang ubang tao, ubang kristohanon, then you're not acting in love. You're acting in self-standard or selfishness. Nga din, tanaw ni mo, okay lang. It is not. So again, makita na to diri, nga din, ato pong huna-unaon, unsa ang makapahimaya sa Ginoo. O makapahimaya sa Ginoo, kung naguna-una punta sa kinabuhi sa ubang kristohanon. Tungod kay, si Pablo, sa kinalasa ng mga bersikulo, bersikulo 22, nagingon, busa tipigi ang imong pagtuo, bahin ni ining mga butanga, aron ang Dios ra, o ikaw ang masayod. Bulahan ang tao nga wala sudyai sa iyang konsensya sa pagbuhat niya sa butang nga iyang giuyunan. Apan kun mukaon siya nga may pagduha-duha, hukman siya sa Dios kay mikaon man siya nga wala ipasikad sa pagtuo ug sala ang pagbuhat sa ingon. Ato makita diri nga din regarding sa issue sa pagkaon, sa pag-inom o sa adlaw. Ato i-clarify diri. Una, sa pagkaon, dili siya, unsay sultin Pablo, dili siya sala. Balikon ko, dili siya sala. Nga diin mo kaon, tabi sang unsang pagkaon. As long as imong gihatag, gi-offer diha atubangan sa Ginoo, imong gipasidunggan ang Ginoo pinaagi sa pagkaon niini. Apan mahimo siya nga sayop, mahimo siya nga bati. Kun, imong gikaon, nga diin na yung mga tao nga napandol, samar gihapon sa pag-inom sa alcohol or wine, nga diin, dili siya sayop if naguna-una ka for your health, nga niinom ka sa wine. Pero nahimo siya nga sayop if ever na mga tao o kristohanon nga nagtan-aw nimo nga di napandol sila sa imuhang pag-inom. Sa marapod sa adlaw, which is maingunta nga din, ang Domingo is para sa Ginoo, tapos Lunes antod sa Sabado is imuha na siya, dumurag, bati siya paminawon. Pero tan-aw nimo is, na maghapon ko prayer life from Monday to Saturday and then Sunday. And then Sunday is ako lang ginay siyang gi-exclusive nga day nga din mo, rest ko tapos akong i-offer kaning tibok nga adlaw is para lang jud sa Ginoo. I mean, dili siya sayop. Pero if ever mo ingon pugka nga din Monday to Sundays kaning tanang adlaw is akong i-offer tanang
tanang adlaw para sa Ginoo, dili po niya sa iyo. Again, it is a matter of your heart, gikan sa imong kasing-kasing. Wala ka nagduha-duha sa pagbuhat niini. So kung atong issue din niini, maingon ta nga, so pastor, kung maingon ta nga din, magsimba ang mga Kristohanon Lunes, so kira di ay. I mean, wala'y problema ni ana. Kung nasabutan sa usa ka simbahan nga din Lunes mo magsimba, then go for it. Diba kung kamong tanan is nagtrabaho mo sa Sunday, tapos, I mean, tanan nagtrabaho sa Sunday, tapos nasabutan sa usa ka simbahan or local church nga din, available man ang tanan sa Lunes, o diba ka Martes o Merkoles, so kanina lang ta mag-service para sa Ginoo. Again, wala gihapon problema na ini. As in, literally, wala'y problema na ini. Walay problema, walay issue ni ini kung Sabado ba ka mag-worship, Lunes, Martes, bisan unsang adlaw, walay problema ni ini. As long as atong gibuhat para sa Ginoo. Ang problema is mao ni siya. Daghan sa mga Kristohanon miadto sa simbahan tungod kay Domingo. Tanaw nila is mapaduol sila sa Ginoo pinaagi sa pagsimba. Nalimta nila nga din ang kaning Domingo is para sa Dios, paghimaya sa Dios, pag-worship sa Ginoo, pag-pray sa Ginoo. Pero ang ilang gibuhat is murag nagpa-attendance lang sila dito sa simbahan. Nga as if nga din, nakasimba na ko, okay na, goods for 1 week. It is not. So ato makita diri is gikan sa atong kasing-kasing. Unsa man ang pinaka-common nga diin binuhatan sa ubang tao or sa gawas nga atong ma-compare especially sa mga new, sa mga millennials karon, mao ni siya. Regarding sa pagsuot og especially sa mga babae nga tan-aw nila is mga ligon nga Kristohanon tungod kay mao ni siya ang concept ligon nga Kristohanon tapos mga lalaki is mga huyang sa pagtuo. Okay. Sa mga babae nga mga ligon sa pagtuo nga diin magsuot sila og mga kana mga mugbo kayo nga shirt. And then tanaw nila is confident kay sila nga din nindot kay ko nga binuhat sa Ginoo. So I mean comfortable ra ko sa akong kaugalingon. I mean para sa ko is dili man siya sala atubangan sa Ginoo tungod kay ako ni siyang gisuot para sa paghimaya pagpasidungog sa Ginoo. Again walay problema ni ana. Pero if ever nagsuot ka niini tapos naay nagtanaw nimo ingon ko mga huyang sa pagtuo, mga lalaki. Tapos again in 1 John 2:16 ato mabasa diri in the further verses nga din there is the lust of the flesh and the lust of the eyes. And then tungod ni ana nga rason, nahimo na nun nga ang mga lalaki is nagtanaw nimo na pandul na noon sila. And then unsa man? I mean, nahimaya ba nila ang Ginoo tungod sa imong gisuot? Napaduol ba sila sa Ginoo tungod sa imong gisuot? Wala. So laktod nga pagasulti, imong gitugutan nga mapandul sila pinaagi sa imong pag-exercise nga walay, I mean pag-exercise sa freedom nga walay responsibilidad. Again, balikon ako. Walay sayop kung makaon ka, mo inom, kaning adlaw, balaan man, o di ba ka, magsuot kag mubo or what. Walay sayop nini as long as dili siya makapandol sa mga tao nga nagtanaw na to. Second, as long as ato ni siyang gibuhat para mahimaya o mapasidunggan ang Ginoo. Pantulo, as long as personally, gikan ni siya sa atong kasing-kasing nga nahimaya ang Dios og nasabta na to, mao ni siya ang gusto ipabuhat sa Dios sa atong kinabuhi. So ato makita diri. Unsa may dapat na to nga response in connection ni ini nga passage. Balikon ako, mga huyang nga Kristohanon og mga ligon nga Kristohanon. Wala nag-matter nga diin, huyang ramang ko ingon ani ko, ligon ko dapat ingon ani ko, it is not. Atong timan-an diri nga din ang tanan natong pagabuhaton is mahimaya ba ang Dios sa akong kinabuhi? Sa imong trabaho, nahimaya ba ang Dios sa imong kinabuhi? Sa imong as a parent, nahimaya ba ang Dios sa imong kinabuhi sa pag-amuma sa imong mga anak? As sa mga anak, nahimaya ba ang Dios sa imong kinabuhi sa pagrespeto, paghigugma sa imong mga ginikanan? Sa imong sinultihan, sa imong paghuna-huna, sa imong binuhatan, nahimaya ba ang Dios sa imong kinabuhi? Inagmata ni mo sa sayong kabuntago, nahimaya ba ang Dios? Inagkatulog ni mo, nahimaya ba ang Dios? Mao ni siya, sa tanan natong pagabuhaton, nahimaya ba ang Dios sa atong kinabuhi? It's not a matter of huyang ka og pagto. It's not a matter of ligon ka og pagto. As long as imong gipasidunggan ang Dios sa imong kinabuhi, og mao ni siya ang tinuod na pagtuo. Magampo kita. Ginoon Dios nini nga panahon, kami ginoon nagapasalamat sa imong mensahe nga among nadungog karon. Salamat o Dios nga din imong gipa abot sa matag usa sa among kinabuhi nga diin tinood nga imo nang hinluan ang tanan, pwede kami maka-exercise with responsibility in regards Ginoo nga din among Ginoo na ang pagbuhat niini nga din makahatag og himaya sa imo. Lord God, I'm praying Ginoo sa mga Kristohanon mga kaigsuonan ako diha sa pagtuo.
Lord God, if naman sila mga problema, naman sila mga struggle, naman sila gusto Ginoo nga usbon sa ilang kaugalingon, naman sila gusto Ginoo nga din wag tangon sa ilang kaugalingon mga bating batasan, bati nga mga binuhatan. Lord God, I'm praying nga Lord, please, I'm asking a little favor. Nga din, let your Holy Spirit Ginoo nga din magapanlihok sa ilang kinabuhi that nga din makita nila o Dios unsa ka kamaayo, unsa ka kamaluluyon, unsa ka mahigugmaon nga Dios, nga din moila sila nga din ikaw ang Dios sa ilang kinabuhi ug ilang i-offer 100% ang ilang kinabuhi, nga din ikaw ang Dios moy mag-usab sa ilang panghunahuna, sa ilang sinultihan, sa ilang binuhatan, sa ilang mga batasan. Tanan o Dios, ikaw Ginoo mag-usab niini ug tugoti o Dios nga din sa imong mensahe karon, magdemand kanunay sa amoa nga din ang tanan ng pagabuhaton, ikaw Ginoo mapasidom ganiini. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanang dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. Tumud kay buhi siya may esperansa, pagdaig og pagsimba. Padayon.